guess who's back? So karon guys, tudluan na mo kung saan mo mahimo nga coolest teacher dito sa inyong eskwelahan. Kung ikaw guys teacher ka tapos gusto mo mahimong cool dito sa eskwelahan, ingana yung mga tips na nimo dapat sundod gikan ako. So kay teacher man na so teacher ta mga kabudjigoy, sumusuod gitag pulo. Suod gitag pulo para ingnon gid nga tinuod nga teacher di kay mag-t-shirt na kagtusursuroy. Dayon guys, hindi makasuot na kagpulo dito guys. Magpa-chill-chill na nilakwan guys like this ba? Tatatatang ina, ang dami ng alam ng mga tao. So nga na ra kadali guys, di na mo na isira putang shit, di na mo na isira ni mong pulo para ingnon nga cool. So kung musulod na ka sa classroom, dapat chill-chill gyapon ka buwang. Pa-wave-wave lang kasi mong gamot ba, mga split seconds lagot para ingnon kayo nga chill. Nga na kadali guys, chill-chill lang guys, sulod mo sa classroom, chill-chill lang. Wave na split seconds lang good. Oh, nga na good guys, split seconds lang ba? Di mo ingon naman mo mga estudyante. Hala, kakul ka ni sir. Nga ni guro, basta mga gwapo ka teacher. Oh, nga na buwang. Mindset ba? Mindset. Sumunod ay masulod sa mindset sa mga estudyante. Makaingon sila nga, ingana ka. Chill lang. So chill ra gyud kay ingana ra dali buwang. Dayon guys, susulod naman ka dito sa classroom. Dili ka magsuot og isa ra ka ID. Dapat mosuot ka mga pilang ID nila ya pabitay nga mga yawi. So suot na nimo imong ID og mga yawi dira sa imong liog. Suot gyud na agyo na biya ay suot lang na pirme mga kabudjigoy. Dayon na may estudyante mangutana gyud nimo ana sir dagali gyud yabi usa ko man nimo yabi nimo. So siyempre rich mindset ingana dayon katubag di ka pina-update og class madlo mo gumuwala mo yabi gud mo gidala na ko yabi sa mong tourist house. Dayon ang mga yabi sa mong SUV, yabi sa bolt sa mong balay, yabi sa mong underground o ang yabi sa mong safe house. So ingana ra guys buang mindset ba makaingon estudyante og kaya sa ni Zeroy, datuam di kaya nila. Buwang, di ka magsalig na teacher ka, dapat datog yung ka, rich mindset ba? Karon pa ka, tapos guys, kung wala kay yabi, buwang, dali ramang ito, maghulam raw kang mayabi sa imong mga amigo, kauban ko, di sulub-sulub lang hindi mo, magtuwang po sila imuha, pero nulong marabya to. So guys, hindi pagin sila madala sa imong papulo-pulo, pa chill-chill, pa sulub-sulub, og yabi sa imong liog, buwang, dali ra po kayo na. So para mas mutugid sila nimo nga dato ka, tapos rich mindset, tapos chillin ro kayo nga teacher, so ingani mo pagtubag ilang mga questions dito sa school. Sir, asa na founded day ang Statue of Liberty? Putang shit, tubag na yung pinaabtik mo yun ka dito. So ang Statue of Liberty, according to the studies, so yan na ulit pagtubag guys, pina-studies baka na according to the scientific studies, pina-ana-ana pag yung pulo. Gamit ka na siya guys, kung magana-ana kasi mong pulo, magaingon naman estudyante ni mo. chilling na kagigay ni si sir, oh. Pwede ba kamay mong public figure dito sa eskwelahan? Buwang nga na kadali guys, simple as that. Tapos kung di panguli na sa eskwelahan guys, di panguli na dito sa eskwelahan ba? Ingali rin po ni mong dating, pero di na mo isuot, mong puloy mo na isablay para chill na kag dating. Dayon guys, para totally cool yun ka dito sa eskwelahan, nga niuni mo na siya paglakaw. Kung manguli na mo sa eskwelahan, dapat pina-chill na rin para ingon ka cool. So nga na ra guys, pinadungo-dungo sa ulo ba, palakaw-lakaw na dolantaw sa ubos, kay para ingon ka nga cold buwang. Dayon guys, kung di final exam naman buwang, daghan mo yung mga bagsakan na mo, ingon madayon na sila nimo. Sir, pwede ko nimo papasaron sir, maluoy na ka sir. So nga na ra na guys, magpaluloy yun na siya nimo, pinaduro-duro, pinaluha-luha, hilak-hilak, parang gusto niya mo hilak-hilak dira. So kita guys, rich mindset kita pula, dali ra kayo na atol na siyang ingnon nga. Kung gusto ka mo pasar, himuon ti kag maid sa balay. Buwang! Himuon mo na siya, may daro mo pasar sa imong exam!